journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, modified liquor ban sa Davao City magpabilin hangtod Hunyo 30, 2022. Curfew, gibakwi na! Usa ka pamilya sa Agusan del Sur nangita gustisya para sa inahan nga nabiktima sa hit and run. O no vaccination card, no entry. Gipatuman sa tanang police station sa Davao del Sur. Sa detalye sa ato mga balita, gilamoy sa kalayo ang usa ka karaang commercial building sa Trinto, Agusan del Sur kaganihang adto, Enero 13, tuig 2022. Una, miulbo ang kalayo na ay nadunggang buto sulod sa usa ka kwarto sa building. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Baga nga aso og kalayo ang makita sa ibabaw nga bahin sa duha ka andanang nga building sa Block Tienda Public Market, Poblasyon, Taranto, Agusan del Sur, kaganinang alas 12 sa udto. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, una miulbo ang kalayo na ay nakadungog og buto sulod sa usa ka kwarto sa nasunog nga gambalay o gidudahang faulty electrical wiring nga posibleng naay guna nga wire sa kuryente ang sinugdanan sa kalayo. Regarding sa nahitabo nga sunog ganina sir, base sa mga initial nga investigasyon sa palibot, ang sunog naamang ko daw ni buto nga sa ilahang kwarto dapit. Base sa mga tao, katupod nga kwarto nga din nadungog nila ang buto. Base sa iyang anak, nakuan ko no sa kuryente. Apil sa mga nasunog nga tanan ang dry goods store, bake shop ug sari-sari store. May kanad pa ang kalayo sa mga katapad nga tindahan. Gibana-banang 200,000 pesos ang danyo sa sunog. Dagan kayong salamat sa atong mga kaubanan kasikbit nga mga municipalities sa ilahang mapikon nga pagresponde sa among or pagtubag sa among tawag. So nagpasalamat gid mi kay kung wala sa ilahang tabang, posible gid nga maurot ang usak linya sa to ang Black Tinda kay kini gama man lang kini sa kaning mga slight materials. Alas 2 sa hapon, gideklara ang fire out sa mga bumbero. Palawman pa pag-ayo sa BFP ang investigasyon aron matino gyud ang tinuod nga sinugdanan sa kalayo. Arjun Sabalde Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe. Tungod sa paspas nga pagsaka sa ihap sa mga nataptan sa COVID-19 sa Pilipinas hatod sa bag-ong variant nga Omicron, isaka sa Alert Level 3 nga status ang 28 ka mga lugar sa Pilipinas kung istrikto og jutay ang mga restrictions. Nalakip sa listahan ang Davao City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Ipailawom sa Alert Level 3 status ang 28 ka mga lugar sa nasud. Lakip na ang Davao City sugod ugmang adlaw, Enero 14 hangtod Enero 31, 2022. Gi-anunsyo kini ni Cabinet Secretary ug Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles kagahapon, Enero 12, tungod sa nagkataas nga kaso sa Coronavirus Disease 2019. 16 ka mga lugar sa Luzon ang ipaubos sa Alert Level 3. 7 ka mga lugar sa Visayas, samtang 5 ka mga lugar sa Mindanao. Tumong sa pagpailawom sa Alert Level 3 sa resgutang mga lugar nga mapugnan ang padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19, hilabi na nga dunay Omicron variant. Pipila ka mga restrictions ilawom sa Alert Level 3 ang dili pagtugot sa face-to-face classes sa mga eskwelahan, contact sports. Wala gitugutan na mag-operate ang mga karaoke bars o mga gambling sites. Samtang anaalang sa 30% sa indoor capacity ang gitugutan sa sinihan ug 50% capacity sa outdoor. Ubos sab sa Alert Level 3,
Dunay restrictions nga pagabuhaton kabahin sa interzonal travel sa mga biyahero nga gusto mo biyahe sa ubang lugar sa nasud. Ang ubang lugar sa nasud nagpabilin gihapong anaa sa Alert Level 2. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Magpabilin gihapon ang modified liquor ban nga gipatuman sa Davao City samtang lifted na usab ang curfew hangtod sa Hunyo 30, 2022. Kinisubay sa gipagawas nga Executive Order No. 1 Series of 2022 nga gipirmahan ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Ilawom sa Executive Order, magsugod ang liquor ban gikan alauna sa kaadlawon hangtod alas 8 sa buntag. Pero ang mga bars, restaurants, sari-sari stores, palengke, videoke bars ug ubang business establishments gidid-an gihapon nga mag-serve og ilim nung makahubog. Bawal sab mag-inom sa mga pampublikong lugar. Sugod og mga adlaw, Enero 14, 2022, isa ka sa Alert Level 3 status sa regulasyon sa COVID-19 ang syudad tungod kay misaka og balik ang ihap sa mga natakdan sa virus. Nangita karon og gustisya ang usa ka pamilya sa Agusan del Sur alang sa ilang senior citizen nga inahan nga nabanggaan patay og motorsiklo apan gisibatan sa driver. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Kapato ni mo yung kasing-kasing sa naghimuan sa imuha. Igo na lang sa pagdanguyngoy sa paghilak si Claire Rama Sarumenes dihang iyang gisaysay ang gidangatan sa iyang senior citizen nga inahan nga si Ana Curita nga nabanggaan og sakyanan og gisibatan ni adtong Enero 7, 2022. Subay sa report, mitabok sa National Highway duol sa ilang balay sa Proc 8 Barangay Salvacion, Prosperidad, Agusan del Sur ang 73 anyos nga si Ana Curita. Swerte kining nalihayan sa 10-wheeler truck apan ang naghagurus nga motorsiklo sa Picas Lane ang nakabangga kang Ana Curita. Tungod sa impact, nawad ang kini og panimuot ug nabali pa ang tiil niini. Naa sa kurbada mitabok ang biktima. Akong mama isa ka hands-on mama sa amoa. Tanan buhaton niya para makalampos ni. Kami tanan mga anak niya nakalampos og eskwela tungod sa iyang pagpaningkamot. Kung asa man kakaron ma. Kapato ni mo yung kasing-kasing sa naghimuan sa imuha. Ito na matagan ka, kustisya. Dini sa kong nahimutangan karon, diri mismo nahitabo ang mga insidente. Gani ni adtong adlaw, diri mismo ani nga mga troso giagak sa maong driver ang maong biktima. Kana gani nga picture actually. Wala mi ana nalay kuan kanang batan-on nga naka-picture ato. Motong gipasa pod niya sa amoa. Kana ra gyud nag-iisang picture. Gidala pa sa ospital ang senior citizen. Apan pipila ka oras ang minglabay, namatay kini. Wala na igkita ang driver sa motorsiklo nga moupay nag-agak sa biktima. Gani nagpasalig matod pa kini nga mo-surrender sa pinakaduol nga police station. Apan walay nagpatala nga driver sa motor nga nakabangga og senior citizen. Gihulagway sa witness ang nakabangga nga nagmaneho og color itom nga motor. Apan for registration pa ang plate number. Color blue ang helmet, naka-jacket og color green og itom. Sky blue ang pantalon. Nakadawat mi og tawag sa igagaw sa kong husband. Nagpahibalo nga na-disgrasya iyang mama. So, mo pati first hand information na mo, then nanawag dayon ako ang bana sa iyahang kaila nga head of police diri sa kuan Prosperidad. Pero ipangutanan niya kung nabay ni report, nabay ni surrender tungod kay na ay inanang incident. Pero wala siya kasayod, yung pa niya pang susihon. So, pagtanan niya walay record nga niabot dito silang buhatan. So, nakapanawag dayon siya dito sa Saras. Iyan pong gitawagan ng yang nakaila dito po sa Saras. O naghatag sa kanang incident nga nagpahibalo nga ang unsay situation gyud daw nga siya yung mama ni tabok. Dayon kanang nalikayan og 10-wheelers pero nahagit sa isa ka motor. Ang motor Roser Black
Wala magdahom ang naagrabyadong pamilya nga sibatan sila sa nakabangga sa ilang inahan. Bitaw gi-appreciate namo ang iyahang gesture of kindness kay nakita man based sa picture, although bawal siya dapat himuon, pero siguro nagpakita siya concern nung alsa niya si mama, pero kanabitang bisang pag ipapriso nimo di man mabuhi. Ang among gusto unta gyud nga malubong magpakita na siya kaya nang dili ta mag-ataw-ataw nga namatay na kinsa kahato no, mag-wonder pa ta hangtod karon. Hostisya ang gipangita karon sa pamilyang Saromenes. Arjun Sabal de Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe. Sigurista na usab ang mga police station sa Davao del Sur kay nagpatuman sila og no vaccine card, no entry policy sa ilang mga opisina aron dili matakbuyan sa virus. Igo lang sab gisunod sa kapulisan ang kamanduan sa Police Regional Office 11. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Striktong ginapatuman sa Matanao Municipal Police Station ang no vaccine card, no entry sa ilang opisina. Sumala ni Police Sergeant Ronilyn Gomez. Pangitaan nila og vaccination card ang bisan kinsang tao og bisita nga mosulod sa ilang opisina, hilabi na ang mukuha og police clearance. Kinisubay sa kamanduan sa Pro 11 aron masiguro ang panglawas sa mga pulis nga nagapatuman sa seguridad og proteksyon sa mga tao. Subay sa pagawas nga mandato sa atuang regional headquarters nga no vaccination card, no entry. So wala jud mi nagapasulod diri sa amoang opisina. Ginapangitaan gyud namo sila og vaccination card. Apan, gipasabot niini nga ang mga wala pa nagpabakuna makaduol gihapon sa ilang opisina pero dunay designated area alang kanila. Katong mga wala pa vaccination card, gina-entertain gyapon na mo silang tanan. Pero aduna lang tay designated area kung asa na mo sila gina-entertain. Usa sa mga naabta nako sa opisina mao si Mark Lester Relatores, residente sa Barangay Kabligan, Matanao, Davao del Sur nga nagkuha og police clearance human madawat isip accountant sa usa ka kumpanya sa syudad sa Davao. Miuyon sa gihimong lakang sa mga pulis. Napo po siya tapang kay mas ma-prevent ang pag-spread sa COVID kung no vaccination card, no entry kay mas less na matakot ang COVID pag na vaccinated na ang tao. Tambag ni Mark Lester sa mga sama niyang nag-apply og trabaho nga magpabakuna na. Mas okay kung magpabakuna na sila para mas dali ra nila maglang mga transaksyon. Mga lumulupyo ning lungsod sa Matanao nga kung kamo wala pa na vaksinan, magpabaksin na gyud ta kay kinahanglan na gyud og order na gyud gikan sa taas nga kung wala mo vaccination card dili gyud mo pwede mo sulod diri sa amuang opisina. Kinamduman nga gisugda na usab sa kapulisan nga pangutan-on ang mga motorista nga moagi sa mga random checkpoints kung naa ba kini vaccination cards. Apan giklaro usab nila nga dili nila pugnan ang pagbiyahe sa mga wala pa nabakunahan. Ronnie Jun Otero, Newsline, Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Fiesta ni Senior Santo Niño sa Shrine Hills, Davao City, gikansila. Misa pagkaliwa sa fiesta, kansilado usab. O tabang pinansyal sa lokal nga gobyerno sa Davao Oriental alang sa mga nabagyuhan sa Dinagat Island, nadawat na. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Kansilado gihapon ang tanang aktibidad sa kapistahan ni Senior Santo Niño sa Holy Infant Jesus of Prague sa Shrine Hills, Davao City. Wala say mahitabong misa sa fiesta karong Enero 15, 2022 o sa Domingo nga Liwas Fiesta. Ani ang report. Sirado, mao kini ang gipaabot sa management sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague dinhi sa Matina Hills, Dakbayan sa Davao. Ang pagsira sa simbahan mao ang pagsunod sa kamanduan gikan sa Davao City Police Office nga walay tapok nga himuon tungod sa hulga sa pandemya. Sa sulat nga dunay petsa Enero 8 nga gipirmahan ni kanhi Talomo Police Station Chief Major Sian Logroño, gipasabot ni ini nga gikinahanglang isira ang simbahan karong Sabado ug Domingo kon Enero 15 ug 16 aron malikayan ang panagtapok. Among gipangutana ang usa ka staff sa Shrine Hills ug matod niya ilang sundon ang kamanduan sa kapulisan. Amo lang ipahibalo sa tanang mga devotees sa Santo Niño Shrine nga wala tay fiesta nga mahitabo. I-close ang shrine para maprotektahan ang mga katawhan tungod kay naa pa ang COVID-19. Matod sa staff, andam na ang tanang schedule sa misa ug na-plaster na kini sa dihang miabot ang sulat. Apan ni atong Pizza 8, nakig-istorya kanila si Major Logroño ug ilang giuyonan ang plano sa kapulisan. Bisan pa man walay fiesta nga mahitabo, magpadayon ang misa sulod sa compound sa Shrine Hills. Apan ang pari lang ug tulo ka kantor ang pwedeng mosalmot isip pagsunod sa tradisyon sa mesa ug sa kapiestahan ni Santo Niño. Ang mga bulak alang sa Santo Niño ilag gyapong iplastar tungod kay kini na ang ilang naandan. Ang ngayang hinumduman sa matag deboto nga bisan wala ipahigayon ni misa ug dili idayon ang fiesta. Ang atong pag-ampo sa atong Dios, labi na kung kini ang kasing-kasing mao kini ang importanteng lamas sa atong pagtuo isip Kristiyano. Edith Kaduayan, Newsline Philippines. Stay safe! This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Naghatag og financial assistance ang lokal nga gobyerno sa Davao Oriental alang sa mga nabagyuhan sa Bagyong Odette sa Siargao Island. Mismong ang provincial government sa Surigao del Norte ang nagdawat sa hinabang. Naghatag sab og food packs ang lokal nga gobyerno sa Davao gikan sa mga Davaoenyong midunar sa ilang pahalipay package sa Puerto Princesa City sa Palawan ug sa Negros Occidental. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gidawat sa provincial government sa Surigao del Norte ang cash assistance sa Provincial Government of Davao Oriental kagahapon, Enero 12, 2022, alang sa mga biktima sa Bagyong Odette sa Siargao Island. 500,000 pesos ang gidawat ni Surigao del Norte Governor Francisco Lalo Matugas pinaagi sa usa ka simpleng turnover ceremony. Tumong niini nga matabangan na makabarug og balik ang mga residente ug komunidad nga apektado sa paglampurna sa Bagyong Odette. Gawa sa monetary aid, nagpadala usab og team ang Davao Oriental aron magpahigayon og tulo ka adlaw nga medical mission. Padayon sab nga gimonitor sa probinsya ang sitwasyon sa mga apektadong lokalidad alang sa dugang tabang, lakip na ang medical ug social assistance. Usa ang Siargao Island sa mga lugar sa Caraga Region nga grabing gikuso-kuso sa Bagyong Odette niadtong Disyembre 16, 2021 nga hangtod karon naglisod pa og bangon. Libuan ka mga pamilya ang naapektuhan ug daghan usab ang casualties. Wala gihapoy supply sa kuryente ug kulang usab ang supply sa tubig sa Siargao Island hangtod karon. Hinuon, padayon ang paghatod og hinabang sa mga organisasyon o ahensya sa gobyerno ngadto sa mga lugar nga apektado sa Bagyong Odette.
Samtang laing hugna na usab ang gipahatod sa lokal nga gobyerno sa Davao alang sa mga nabagyuhan sa Puerto Princesa City niadtong Enero 11, 2022. 2,000 ka mga pahalipay packs gikan sa mga Davaoenyong midunar sa ilang pahalipay package ang nahatod na. Ug 1,000 pahalipay packs sab ang nahatod na sa Davao LGU ngadto sa mga biktima sa Himamaylan City, Negros Occidental niadtong Enero 9, 2022. Sa karon, padayon paghihapon ang lain-laing sektor sa komunidad sa paghimo og relief operations. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Ginamonitor permi sa Department of Agriculture kun DA ang sitwasyon sa mga mag-uuma sa lungsod sa Alabel, Sarangani Province, hilabi na ang mga miyembro sa asosasyon. Kagahapon Enero 12, 2022, nagpahigayon og farm machinery inventory, monitoring og operation checking ang DA sa usa ka corn mill nga gihatag ngadto sa Ihan Livelihood Farmers Association sa Sitio Ihan, Datal Angas, Alabel, Sarangani Province. Tumong lamang sa Department of Agriculture nga masuportahan ang mga mag-uuma og mais sa Ihan ug kung napuslan ba og maayo ang mga makinarya sa pang-uma ug ubang post-harvest facilities. Ang mga makinarya gihatag sa lokal nga gobyerno sa Alabel. Gipa si Garbo sa Digo City sa Davao del Sur nga naa salay farm sa mansanas nga pinakauna sa nasod Pilipinas. Gisugdan kini 7 ka tuig na ang milabay. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Usa sa mga paboritong prutas nato mga Pilipino, bisan pa man kini imported, mao ang apple. Ug gani ang atong mga kabataan mahilig gayud mo kaunani. Sa atong nahibaluan, ang maong prutas gikan gayud sa laing nasod, kundiin sa mga nasod nga bugnaw ang temperatura sama sa Amerika, China, Japan ug uban pa. Apan, nasayod ba kita nga dinhi sa Pilipinas dunay usa ka batan-on ang nakapabuhi og apple? Gani kini mao karon ang iyang negosyo o kini ginadayo na sa daghang mga tao among batan-on taga dinhi sa Davao del Sur, partikular na sa barangay Kapatagan sa Digo City. Siya mao si Benzone Kennedy Sipe, 30 anyos na. Tuig 2014 dihang gisugdan ni Benzone ang pagtanom og mansanas. Nagsugod lamang kini sa iyang curiosity dihang nagkaon siya og apple o gigusto niya nga duna siya punuan sa apple sa ilang balay. Nagkaon kog apple tapos naka-extra kog tulo ka seed. So moto akong first yun nga starting point sa pagtanom og apple. Maingon ako nga kuan murag out of curiosity lang gid ang pagtanom sa apple kay sa Pilipinas kay medyo ang apple is considered siya nga temperate. So kasagaran una-una nato naalang siya mabuhi sa mga areas nga naay snow. 23 anyos pa si Benzone ato mga panahuna. Wala pa siya kabalo kung unsaon pag-cultivate sa apple. Basta nalipay lang siya nga naa siya punuan sa apple apan sukad didto. Human gi-upload niya sa social media, nag-viral iyang story. Ug gani mo hinungdan nga nakabisita siya sa South Korea ug didto mas nakakuha siya og idea unsaon pagpadaghan sa apple. Naisip na ko nga why not diri sa Pilipinas mag-produce tag apple. So pagbalik na ko diri naa naman ko kanang apple ato nga time. So, ako na lang siyang gikuan, nag-start na ko research ato about sa pag-propagate ng apple. Sa pagkakaron, doon na siya 15 ka mga variety sa apple sa iyang farm. Gani, doon na siya 5 ka mga variety niini ang napabunga na, kundiin usa niini ang Fuji apple. Doon na po siya mga baligang mga seedlings nga mapalit nimo sa kantidad nga 3,500 pesos. Depende sa variety o gisiguro niya nga mabuhi na jud kini bisan pa man dili bugnaw ang imong tanuman kay stable naman ang seedlings o gikan sa liso dili crafted. Karon ako yung napabunga nga 5 ka apple gikan sa seeds. So kung magtanom mo tag apple nga from seeds, so consider na siyang kanang new variety sa apple. Makita usab nimo sa iyang apple orchard ang strawberries ug ang grapes nga mohinungdan nga daghang mudayo sa lugar. Sama na lang ni Ruth Cordova nga midayo pa gikan sa General Santos City kay matod niya first time pa niya nakakita sa punuan sa apple. First time pag yun ako nga nakakita diri sa labi na diri sa lugar sa Kapatagan nga naay apple. 20 pesos lang ang entrance fee sa lugar, kundiin personal na nimong makita ang mga punuan sa prutas nga sa laing nasod lang kasagaran mo tubo. Gani adlaw-adlaw daghang turista ang mudayo aron personal nga makita ang punuan sa apple. Isa gyud sa mga akong gina-share gyud nung kanang technique sa pagtanom og apple labi na sa mga rare fruit kay ang kuan gyud patience gyud. Kay ako nagpaabot ko 5 years sa akong mga tanom. Ang tanom sama sa apple makaingunta nga dili mabuhi sa Pilipinas tungod sa klima nga tropikal nga naa diri sa tua.
Pero karong mga panahon na, sama diri sa Barangay Kapatagan, dili na kana imposible tungod sa bag-ong teknolohiya o pagtuon sa mga tao nga naa diri. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Umaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sama sa sunog ug baha, diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na inyong i-share, pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Og mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines og sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!